Basta! Naon sa manero ninyo laoy? Kaiso mo po dani? Basta! Cha! Unsa manero ala? Mamaak ni? Ay, ambot! Kaya natiguang na lang kong kuyo din, he, no? Wapat sud ko makakita girong nanokwag! Ay, Buto ba ka, pre? Nga the love of money is the root of evil? Ay, hoy! Kay maubay na kanunay na kumadunggan sa simbahan o sa laing relihiyon. Nga dili mayo na sobra ka mahigugmao nato sa bahandi o kwarta. Kay maudaw na makapaimpyerno sa tao. Bitaw, pre, no? Ngano nakapangutana mong pagkaana, pre? Ay, naglibog ramangod ko, pre. Ngano naglibog umpod ka? Ay, kinsa ba di maglibog? Nga kada misa, doon na may kolekta. Ay, pre, dali ara jud sa panahon, no? Mao lagi, pre. Paspas jud kayo. Mahinom doon pagyugo sa una, pre. Nga magkanta-kanta pa ta atong may tos mainis. May shoulder, may head. Bitaw, no? Ngano man ay karon, pre? Ay, dili na jud yung taon pwede. Kaya nagsige na malang tagpahilot. Ay,